kusina aning atubangan dire nya magtulo din tubig padung sa tent dito sa likod. Wapong idea. Na idea pero dili siya mga Sa tarakan ka naman. Okay. Sa dili. Pero kay mura man signaw mo lababo Dito sa likod. pero dili mo ko ni matransfer sa likod. Nakapukok. Napugot na kayo. Ulam sa. Should end up with to you. Dapat na dire si west. O, so ning ana nga to ang compass. Nakati kay drawing. O sige, fix na siya ha. Dili na pwede nga magkuhan, magkarambula si north, south, east, o si west. So dapat kung adre si north, ayang atbang si south. Dayon, dire sa right side, mao na dayon si east. And then sa left side, mao din si west. Mag-atbang na ito sila. Dadlawan. Oh. Sa daw, kung sa daw, kapag na kung iskutan. Si east, pag sa bunta. Sa Musaka. Saka si Sam. Study the music. In the future, makapaluta usaan ang kapag ang richness and average distance of about 242 miles, 386,000 kilometers. So 54. Ilig pangutana unya mag-answer. So Earth's solution will go is the moon. Island. Lagi. Siguror. Siguror. Dagan. Makakuan ka mga gabi goods sa gabi goods niya ibot ni creation diri sa turns their head to the right so that they may adjust themselves until they are just touching the fingertips. Now, pag straight rin mo, ayaw mo ituklot yung kuhan. Hindi, kamo mo ay mo adjust. Dapat na di siya prescribed bag for no? For example, kani ato bag 10 years old. Yeah. Pang high yun na siya. Iba pamilya. Kita na rin. Yeah. Oo. Kani mga 15 years old din siguro. Gulang ko ning makli. Ang una isulod ang pinaka Oo. buga. Kani siya nga backpack nganong prescribed. Nganong dili pareha sa bag nga pang school. What is different? Okay, speak. Kapanyaban. Gino. Anong dili sa pang school? Marot ka. Laman lang kay gibilin. Mahal mo ka, mahal. Ang pinipad akong pang-ibig. Aba, kamay lagi na kay kaon. Kamay lagi budget eh para paniod to, panihapon. Budget. Mahal buat. Ini nga pikas kamot, ayaw pagunit og anak.
ang kining imuhang to nasa iyahang kanang okay. Ana ready ka sir ha kaya ata ako magagi kini sa hospital. Yung buhaton. Wala siya ko kanang tangguhan karate ba. Ana. Dayon. Dayon kay pagpapilitan. Sila rin sila. Apa naman? Panaon pa. Pag-unload, ha? Butang diha, kay kungsos na rin. Dayon. Balik. Dayon. Masira kay butang islang yan. Okay. Hop. Tuwan sila oh. Maka-hold pa ka na ka inig na anay disgrasya. Ah, sige ka. Okay, pag ano sila tanan? Naman ka na eh. Pakiri, pwede siya long distance kay bukong sa mga nga mo. Karon, ang ako buhaton, okay, iluhod, yan ang pasinte. Ruta na, sir. Sir. Ayaw, okay. Hop, ayaw po. Tumakay na ito, kung nakimulang di ana. Sir, ayaw eh. Oran, no, rin. Ako ba yun? Patay na nun. Patay ay Kuwangin. Okay, pamina ha? Pamina mga rescuer, pamina rescuer. Kinahanglan doon na mo'y pagbati sa inyong i-rescue. Nama ba yung pabati, sir? Dili gugma ha. Asa to halo dapit. Nakayalo, sir. Luwin. Okay. Okay, everybody. Insert. Insert na kamo. Oh, Ben balik. Okay, kita nila. Nakasan mo dyan yun eh. Okay, ready? Okay, insert. Kamo, insert. Ang ulo. Ulo. Pangita ang halo. Na. Halo black. Na. Kinahanglan nga ang imong ko. Bangon. Okay. Til. Tukore. Tukore kay matuman na dago kayo. Diris kilid. Diri na sa kilid. Oh, ana. Pabugat Gani mo pabor. Kaya mo ana. Luya kayo. Say, jangan mo dyan, matulog mo tayo. Eh, istorya hagyan kay sir. Ayaw tulog sir. Pulipid na akong lungon. Likod. Likod na, balhin transfer sa likod. Ana, transfer sa likod, ana na. Okay lang ka, sir? Ano na puro? Igda dire, sir. Wala ka puro nga. Hipo sa sir. Automatic. Pagkabumoy, ginay mo eh. Okay. Ay, aranik ana sa doktor. Bira na na siya. Dili na siya magkuhan, dili na siya magkantang-tang sa nang. Ang kanang mga kanang square nuts nga isi kayo kuan ba sa doktor kay kana ana. Diretso ra man na siya kuan do. O kanang right mo ipaibabaw. Likod. Dayon ang left na pod pa ibabaw na pod. Yung posisyon, struggle position eh, kay struggle na kanya, kay siling na kanahan tayo. Okay, ang atong buhaton, release ang kining kamot. Unit dire. Okay, balik yapon. Posisyon ang tingil, sa tibok. Dayon. Anak. Pero kay Ridulman, sir, huwag kong lingkod, lingkod sir ha. Okay, lingkod sir, lingkod sir. Lingkod sir. Kaya ninyo ni. Ha? Ibalhin. Ay, Unload. nice. Lingkod. Balik lingkod sir ha. Okay, balik kita kabot, putang siya sir. Si ma'am lang. Ha.
Anak. Okay, anak. Dayon. Pwede barog? Barog. Posisyon. Ba, okay, pahit ka balik sira. Okay. Na, tumpak. Dayon, pagruman. Luhod. Dayon kamot. Ulo, anak. Kiss ka survey. Di mo lang hapon posisyon. Ang saon gito. Ano na pasyente? Ako na lang, be. Mamatay. Ano siya? Magtaga na, ginaw. Naagat to. Very good. Kabala na yan sila. Kaya kay i-test na ba mo niya? Unsa inyong nahibalan? Hala. Oro to. Tolora. Gali? Ito, pagkoko. Yes, go! Even ang sa Elvin. Even ang yung pirsa ka. Cross ang kamot. Cross. Kadali mo muna sa tan-abot. Cross ang kamot. Dayon ang Mikael, Even. Tanawa yun. Buhang ang kakamot. Kay Basito. Nanay Mikael. Kaminaw. Kalaw rin yung orgama sa Gibate. Dili. Kalaw rin yung pagkasbahan ng namin Gibate. Basing balik. Okay. Mina. Limpong ra. Ganito bangre. Insert ang kamot sa halo sa yan. Loob. Bila mo yung posisyon. Lood. Insert. Lood. Lohod. Lood. Lohod, ako sa katiin. Sir, bangon na sir. Ready? Up! Up! Up, Okay, sir, up. Bangili. Lipong mo na. Ayaw, ang Jay, kaya mo sakto. Sakit ka dito. Gilid yun. Gilid. Okay, mula, gilid. Okay, meron pa sa likod. Gilgano ni mga risky ba? Squat. Squat ka sa likod. Sa likod, squat. Okay, tanawa. Okay ka dong. Isandig yung gusto. Na. Sir, may wali sa likod. Sir, niyan tarong mo. Yung tayo patay din. Atarong ba? Okay, na. Okay, kamot, insert. Wala to, wala. Okay, sir. Bangon ka, sir, ha? Bangon, sir, ha? Ready? Up! 2, 3, go. Up, sir, up. Up, okay. Dragon position. Kurma na. Sir, niyan tarong mo. Pwede po to. Pwede rin matamuli ko. Tango position. Okay. Ready? Okay. Insert. Okay. Insert position. Na. Balik na, Jay. Up. Ano na, ha? Pero... Namay ni tuyok. Pagbali. Ready! Hold! Okay. Rear. Guys, step sa rear. Two step. Two, tuyok. Okay. Balik ta. Last na. Mag-planking ta. Left leg right. Kayo. Ang Sundas lo, sundas. ayaw sa hawak. Abagan yun, dahil kilalog yun. Okay, ready? Up! Ay, kailang po, sir. Ano, up, sir? Sir. Ah, grabe. Nadaog. Okay, unload! Unload! Unload. Balik, unload! Unload! Balikura ang pasinte. Gayon, ang kamot. Yan na. Sira kung konti kamot, sira. Ayun, balik sa likod. Balik sa likod. Bukat kayo, sir. Balik sa likod. Oh, balik sa likod. Ayun. Gunit na. Okay. Sa likod. Higda na ni. Oh, higda. Gunit. Ay, gunit. Oh, yan. Ano, diba? Likod ng set. Ayun. Oy, nangabali. Nagkatubang mo ko ninyo. Aswer. Left block. Forward. Apit. Sana bani. Wow! Ayo, baganti para po. Cutie ka na. Ang gatong pag-square knot. Ang pagbuko sa kutsilyo dito sa kanang ano yung pagbuko. Sige, Ay, katong. Siya daw tawag ani.
Sa kay tawag ani ma'am? Ito kita ko na bandage. Bandage. Got. Itong sa ulo. Sa tong tawag sa ulo kay got. Head injury. Arm injury. Ear. Atong hikot ba yan? Limot ko. Atong hikot, tas... Sa tawag? Basta ang hinumduman, right over left, left over right ang pag-ikot kaya isa ka tumoy birawon sa doktor. Sige, katong nasama ang team dali carry. Sige, go. Right, sama. Oh, saan ta pag carry? Katong ana. Kan kana sama siya, anak ko. Kana man Dili sama. ka, dili ako mo ana. Sige, ana. Mukuan jud ka, dili jud ka sa abroad ka magunit. Anak jud ka. Ana. Dili siya itulog sa field. Pwede po siya itulog sa nimo, pwede po siya ako sa Rihanna. Pwede na po siya dili mo tunog. I-push ra mo na niya sa iyang kuwan. Pick up. Anak. Balking. Ngayon. Okay, bago natin akay. Sir, nagbayad sa sir. Ha? Nagbayad sa video. Yan ang yung Bayot. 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 Yan, ikaw ko laki na. Okay, ready? Up. Ngayon, tanggo release, tanggo position. Ngunit rin sa belt guard. Ngayon, taas ay buhaton nimo nga special na anak. Anak. Pero dili man ikini siya mo dili i-release. Anak. Anak na dayon. Kamay kayo, bro. At Reklamo ako, naipit yung kumbyada. sige kay mga babae din, tanawa dayon. Hindi. Mga babae yun niya. Sir! Naon sa nang imong itlog? Naon sa nakan break na iko ibutang siyuta. Okay. May mga siyutang yung giap na. Kani makita na. Ah. Go. Okay. Babagi, luhod, 90 degrees, ang KL 90 degrees. Kana imo ha dili na 90. Nara sa mga 60. Oh, likod. Alhe, transfer likod. Transfer likod na initindog nang usa. Insert. Insert ang kamot. Release ang kamot. Ang satog, belt guard unit. Belt guard. Ay pabuksak mo. Unit. Belt guard. Okay, tango position. Up. Ana na. Pero ang imong kuhaon nga kamot kato. Ang iyang to. Pa. Too ang kwaon. Ayun, Dili nang wala. 90 degrees iluhod. Kanang too may kwa. Ayun, dala nga ang imong iyang lawas. Kana. Ang mga baga. Yes, sige. Okay, luhod. Sige. Ana. Luhod, ang isa ka tiil, luhod. Dili ka kadaog ana, basta di ka luhod. Go! Tango position. Okay. Titanic. Struggle position. Ana, struggle position. Ibutang mo na jay. Kay giganahan na na. Struggle position. Ang tiil mo di mao. Okay. Ilok. Pahigda sir, higda ka slicer ha. Paborito na, ilok na, ilok. Ibutang ng kamot. Okay, slide. Slide. Na. Sige, mga babae din. Okay, pahigda. Babae din, babae sila tudlok, tudlok. Jay, Okay, kamoy tudlos mga babae. dili lingkod tanan. Nagkamatagon. Hindi, pag human ani, kamo na rin babae ha. Okay, diha siya sa kuan, diha sa kalsada. Mutalak ko kanina kay. Ako ko lang dito sa kuan, no? Papanya, anak din. Sir, kanang okay ra ka sir? Ipo. Ano na pakata? Uyap. Kay mo kalit na sa bangon. Okay, buhatan nimo. I-hold ang iyang kamot. Ayun, okay. Ikaw may mahal sa di. Kita nawa Tanan po ka. Tara mo kayo kay kamura ng sikat ani. Tana ka. Sir. Okay ba mo ang ibatin mo? Kontra? Dili.
Dili? Okay, sahunon yun eh. Ang ato ang dispute karon dili is because ang kaning imong kamo insert sila siyang halo kay dili mo tambok na gini halo. Ha? Kinahanglan imong siko na sa lupa. Dili kay pag-anak ka bangon sir. Dili. Kay may posibilidad mahiplos o maslip siya. Tiwasan noon. Iwasan, ano yun? Pero coordinate ka niya, sir, bangon daw sir ha. Okay, 1, 2, go! Bangon, bukat ka natin sir. Sandi ko na siya. Ano, ni mo? Ngayon pagkahuman, inikalsan niyo mo, bubal din ka sa likod. Ano? Lalaki ko, babae ni. Kung magpabarog ka niya, elbow to elbow. Sir, ha? Anak ka. Ha? Dili lahi man ang kiri sa kuan. Ang pasyente ni mo ba sa glipong rasya? Oh, ana, sandig. Sandig mo diha. Okay ba siya? Pero og nasa bikil dire. Ana atoy kuan kasi mga bandit ninyo. Ya lahi ko ang kiri ana. Pwede mo na ikarga sa habol. Kasi nga na. Depende na siya. Kani ato pang distance lang gyud nga kuan. Ya okay sir, ana na. Ya kay babae mo puro. Kini siya diri sa yang left. Yan kini siya sa yang right. Sir, bangon daw sir ha. Kay Right over taon. left. Okay, ready, coordinate sir ha. Okay, ready, go. Struggle position. Ayan pag anak. Kay nalipong naman eh. Maana niya mo. Anak yun, struggle position. Then, i-release ni mo ni siya dire. Na-release. Then, kini pong pikas, release. Ang tuo, sa iyang belt guard. Ugay belt guard. Belt. Ugay belt guard. Sinina, katunis. Dayon, anang kamot to. Tadi gira sa ang kamot anak. Dili kay anak, up dance na. Anak yun. Dayon, Motor. balhin, tiil, awat tiil. Kasi musibog siya, taas nga nimo. Sulod ha. Make chores na may 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes pa. Make chores na lang mo ay 30 minutes. Kapoy na to. Ana? Sir, lingkod na sir ha? Okay, lingkod sir, lingkod sir. Lingkod sir. Okay, piggyback man. Okay. Kahit ang rally na napod. Oh, kana na pod. Yan dito na pud kay sa kanila na pagtrabaho. Yan na, wala na siya kuan. Right over left. Left over right. Isa ka kanina, isa ka. Trabaho na ko. Ditanggal daw. Ang kuan. Segura. Yan kanina isa ka. Salamat daw ya. Paghigot sa ingon ana, ug ikaw ang mohigot. Left over. Right over left, left Oh. over right. Bisan asa ang mauna nimo. Kung left ang mauna og ka Birha daw ya. Si Jai daw magigot. Basta ikaw manggot ang Kay good to go. Kana makita gi ko ba? sige, sige. What? To adapt what is coming. Ingon nga expectation dili na sa mo yung reality, you need to adapt things. Okay. Now, Amazing!
ready? Kamang. Ilalom. Kamang. Suong. Na. Drop. Di matandang ang lukay. Ilalom ni. Okay, na out. Dai, balik dai. Hoy. Kumalik dito. Roll. Oh, kamang. Dai, matandang ang lukay. Drop, drop, drop. Sugatin nyo, sugatin. Anak, pwede gimana eh?
Buktoy. Okay, tingin ko dog. Saan tayo mo lolo? Singitin, lolo! Spider wave! Go! Balik, balik! Lah! Kan, lah, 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 layun, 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 layun. Ito isa layun. Lolo. Ito isa layun. Lah. Tagaig 5, tagaig 5. Dah, dah. Ayaw lang. Ada komando ba? Komando ba? Komando. Komando, komando, komando. Balik, balik, babaw, babaw, babaw. Dong, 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 dong. Dong, dong. Kinahanglan nga di mabasa dong. Kana, bring dong. Ito dong. Gimana lagi dong? Hidung! Dong! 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 Lah, kemana lagi yan? Lah! Kemana lagi yan? Kemana? Lah! Ibaw! Yeay! Dong! Balik sikit ba? Pas! Faster! Faster! Amazing! Hinay lang yun ay, aron makaabot ka sa imong padungan. Ha? Una-una ang langit, hapit lagi makabot. Ama, Lula! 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 Go!
mo sa 30 seconds na count sa mag-call. Okay? Balag ka mo na yun, kaya ano pwede ako may naiin. 30 seconds. Pagkapas, magkabutan na dito. Okay, bukas mo yung pagkapas. Okay? Unahin mo magdalagi, mas magkamas para sa inyo. Okay? Attention. Okay, gusto na ko, kapag nasikat ko yung mga gamit, gusto na ko makita ang iyong maglingkod na mo diya tanan, wala na magsurosuroy. Okay? Tagahanta mo, 1 minute lang. Okay, mag-plaster na na ang iyong materials, yung magkauban, maglingkod na sila. Understood? Sir, yes sir. PG, atang pud gamay. Hapit na maluto. Enjoy kayo. Enjoy kayo. Red Ribbon. Stay tuned. Subscribe, like, share, and subscribe. God bless everyone.